Sa ngalan sa Ama ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa ninyo. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga magagahom sa tanan, o kaninyo mga isuon, nga nagalapas ako dako yamot, sa nahuna, sa pulong, sa buhat, o sa pagbuhat silang buhatan. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kunang ulay, sa tanang mga anghel mga santos, o kaninyo mga isuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoong atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga magagahom sa tanang pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Cristo, kaloy kami. Magampo kita. O Diyos, nagtanaw ikaw sa mong katauhan nga nagpaabot sa makanayon nga pagtuo. Sa pangilin sa pagkatao sa Ginoo, itugot nga makadangat kami sa makalipay sa kaluwasan, ug sa kanunay makasaulog kami niinuban sa dakong kadasing ug kalipay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo Kristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Magmaya ang kamingawan, umulambo sa desyerto ang kabulakan. Magawit kinis sa kalipay, umahimong matahom sama sa bukid sa Lebanon. Ingon katabunok sa Carmel ug sa Saron, makita sa katawhan ang imayas sa Ginoo, ang kahalangdon ug gahom sa atong Dios. Busa, liguna ang mga kamot nga wala nay umoy, ug ang mga tuhod nga luya na. Ingna ang nakabsan nagpaglaom, pagmaisog ug ayaw kahadlok. Muanha ang imong Dios aron sa pagpanimalos sa imong mga kaaway, ug iya kamong luwason. Makakitanaw niya ang buta, ug makadungog na ang bungol. Maglukso-lukso na ang bakol, daw lagsaw, ug mag-awit ang amang sa kalipay. Kay dito sa kamingawan, mudagayday ang tubig, ug may mga sapa na ang desyerto. Unya mamauli sila sa Jerusalem nga nag-awit.
ug malipayon sila hangtod sa hangtod. Ug ang kasubo, ug ang mga panghupaw, mahanaw sa dayon. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, dali ug luwas sa kami. Ang Ginoong Diyos matinumano, hangtod sa kahangturan, giampingan niyang katarong, alang sa mga gidaog-daog. Naghatag siyang pagkaon sa mga gigutom. Ang Ginoo naglingkawas sa mga dinakpa. Ang Ginoo naghatag og kahayag sa mga buta. Ang Ginoo ang gapabangon sa mga nahilo pa. Ang Ginoo na'y gugma sa matarong. Ang Ginoo nanalipon sa mga langyaw. Itabangan niya ang mga ilog balong. Apa niyang gisalikway ang mga dautan. Ang Ginoo magahari hangtod sa kahangturan. Ang imong Diyos o Siyon, hangtod sa tanang kaliwatan. Kinutlo, gikan sa sulat ni Santiago. Busa, pailob kamo mga igsuon, hangtod sa pag-abot sa Ginoo. Tanawa unsa ang pagpailob sa mag-uuma, samtang siya nagpaabot sa pag-ani. Mapailubon siyang nagpaabot sa uma ug sa ulahing ting-ulan. Busa, kinahanglan nga magpailob usab kamo. Lig-una ang inyong paglaom, kay duol na ang pagbalik sa Ginoo. Mga igsuon, ayaw kamo pagbagulbulay, aron dili kamo silutan sa Dios. Ang maghuhukom, ana-ana sa pultahan. Mga igsuon, hinumdumin ninyo
ang mga propeta nga nagwali sa ngalan sa Ginoo. Himua sila nga panig-ingnan sa mapaylubong pag-antos, taliwala sa mga kalisdanan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Sa pagganog ni Juan nga magbabunyag dito sa presuhan, bahin sa gihimo ni Kristo, gipaadto niya kang Hesus ang pipila sa mga tinunan. Unang utana sila kang Hesus, sultihi kami, ikaw ba ang giingon ni Juan nga muanhi, o magpaabot pa ba kami lain? Si Hesus mitubag, pamauli kamo. Og suginli si Juan sa iyong nadungog o nakita. Ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanlahon nangaayo, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay nagabanhaw, ug ang maayong balita gisangyaw ngadto sa mga kabos. Bulahan kadtong wala magduha-duha kanako. Samtang na mauli ang mga tinunan ni Juan, si Jesus mingon sa mga tao mahitungod kang Juan, sa pag-adto ninyo kang Juan dito sa dapit nga uwao, unsay buot ninyo makita? Bugang ba nga gipilay-pilay sa hangin? Unsa ba gayon ang inyong giadto aron tan-awon? Usa ba ka tawo nga loko pagmistik? Ang mga tao nga nagbistig sama niini ato ang magpuyo sa mapalasyo. Sultihi ako, unsa man gayon ang inyong gipaabot nga makita? Propeta ba? Oo, sultihan ko kamo. Nakita ninyo ang labaw pa sa usa ka propeta. Kay si Juan mao ang giingon sa kasulatan. Aniya ang akong sinugo. Nag-ingon ang Diyos. Ipadala ko siya una kanimo, aron andamo niya ang dalan alang kanimo. Hinumdumi kini. Wala pa'y tao nga sama ni Juan nga mabunyag. Apan ang labing iwit sa gingarian sa langit, labaw pa kaniya.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ano yan kita karon sa ikatulo nga Domingo sa Advento. Panahon sa pagpaabot nato sa pag-abot sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ug alang sa atong mga pamalandong mga igsuon atong tutukan si Juan nga mabunyag nga usa ka binilanggo, usa ka pineriso. Nabilanggo si Juan dili tungod kay siya sad-an. Nabilanggo si Juan tungod kay sa hinungdan nga iyang gibutyag ang unsay dili mao nga mga struktura diha sa katilingban. Nabilanggo si Juan tungod kay gipahilom siya ni Herodias, ang gikapuyo ni Haring Herodes. Mao to ang hinungdan kung ngano nabilanggo si Juan. Gipabilanggo siya ni Haring Herodes tungod kay si Herodias ngayang gipuyo, asawa siyang ison nga si Felipe, gisabaan man. Kay wala may hunong sa pag-ingon si Juan nga mabubunyag, dili maayo, dili makaturunganon, dili makiangayon, nga imong gipuyo ang asawa sa mga ison nga si Felipe. Mao nga aron pagpahilom gipriso si Juan nga mabunyag, dili makiangayon, dili makatarunganon. Mga igsuon, kung ato ning pamalandungan, si Juan nga mabunyag usa si ka biktima sa pagbanglupig. O siya ka biktima sa inhustisya. Dili angayng prisuhon ug bilangguon ang usa ka tawo nga wa makahimo og saha. Pero maunay silot nga gipahamtang ngadto kaniya, dili makiangayon, dili makatarunganon. Mao na sa panahon nga siya nabilanggo, o sa diha nga iyan ang nadunggan nga si Jesus nga iyang igagaw, nagsugo na sa pagsangyaw sa mga balita. Nya lahi ba? Lahi ang iyang nadunggan. Lahi ang gipamuhat ni Kristo. Kay si Juan manggod maigsoon naghuna-una nga ang Mesiyas nga moabot sa ilang panahon maghimo usa ka political revolution. Maghimo og transformation diha sa political structure ni atong panahon na. Maghimo og kabag-uhan og kausaban sa sistema. Diin ang mga malupigon dadto nga to sukmanan sa mapananglit. Ang mga Parisiyo na itong panahon na, ang mga Sadusiyo, ang mga kubrador sa buhis, nga tikasan kaayo, limbungan. Sumauni ang kahimtang ang political structure and economic structure niya itong panahon na. Grabe ang inhustisya ba? Grabe kayo ang dili pagkamakiangayon sa sistema, sa struktura. Kaya magtuo niya amo nga ang korupsyon, karon lang ng pahuna, ang korupsyon kaniya to bagyon ni. Ang hiwi nga sistema.
Ang dili makiangayon nga struktura o sistema. Ug mao ni ang gipaabot ni Juan nga makita o madungog niya gikan kang Kristo nga iyang igagaw. Nga sugdan na ang paghimo o kabag-uhan ang kausaban sa sistema. Dunay transformation sa hiwi nga sistema. Mao to nga pagkadungog ni Juan nga murag may kisaw. Way kisaw ba? Ang iyang nadunggan, mao nga ang iyang igagaw nga si Kristo nagwali. Unya higala sa mga magkasala. Ayang una-una ang mga magkasala silutan. Oh, iyan ay mga giamigo ang mga parasiyo, ang kinikobraro sa buhis. Mao to iyang giklaro, klarohon tag yun nebe. Siya na bagayon kinino nga akong gipaabot. Unya usay tubag sa Ginoo sa diha nga nangutana ang mga tinuod ni Juan. Pamauli ka mo. Og suginli si Juan sa inyong nadungog og nakita. Ang mga buta nakakita. Ang mga bakol nakalakaw. Ang mga sanlahon ng ayo. Ang mga bungol nakadungog. Lahi kayo sa unsa gipaabot ni Juan. Mag-isuon kita usab no ingon anak punta unsa may inyong gipangita, unsa may inyong gipaabot, unsay atong gipangita, unsay atong gipaabot sa panahon nga muanhi ta sa simbahan, mutambong ta sa santos nga misa. Siguro may inyong gipangayo nga Ginoo, doon na ko'y igsuon, dugay na nakong gibungulan, wa namin magtingganay. Kuha a Ginoo, kining akong kaligot-got sa akong isuon. Kuha a Ginoo, kining akong pagdumot sa akong isuon. Tabangi ko Ginoo, nga makapasaylo ko sa akong isuon. Ginoo, dunay nangutang nako Ginoo, wa gyud bayad. Magkita mi, magsugat mi, lihay-lihay lang ko, lagot kay ko Ginoo. Ya kung gipasligan nga iyang iuli ang kwarta nga iyang gihulaman karon wa gyud. Awayon pa ka. Di ba doon na may ingana? Manghulam, paningla nimo, awayon ka, aron tabla. Tinuod dili. Tinuod kayo. Dili makiangayon Ginoo, biktima ko sa scam. Tabangi ko. Nga magkapasaylo ko. Pero pangutana, andam ba kita nga mo pasaylo? Gusto ta nga mahawas tas pagkapinilanggo nato sa atong pagdumot, kasilag. Pero di ta andam nga mo pasaylo. Tungod kay nagtuo ta nga ang pagpasaylo ihatag dayon sa Ginoo ba? O, dira. Punita na. Ngay kagpasay, nangayo ka o grasya nga makapasaylo ka, di ang grasya. Dili moabot ang grasya sa pagpasaylo without our participation, without our cooperation. Kung dili kita mohimog desisyon nga mopasaylo sa atong isikataw, mopasaylo sa mong igsuon, kung dili kita mohimog desisyon nga motingog ta sa tawo nga atong gibungulan, way may tabo sa atong kinabuhi. Mapariha ta ni Juan Tamad. Kaila ba mong Juan Tamad? Kinsay na kailang Juan Tamad? Kana sa Juan Tamad, asa to nga libro ha, sa grade 1 pa man me. Katong baga kayong libro sa panahon sa mga Amerikano. Doon ay karikature ni Juan Tamad. Si Juan Tamad, ganahan kay itong mukaog bayabas.
Pero dili gusto mukatkat sa punuan sa bayabas. Maghigda ra gyud sa punuan sa bayabas, unya magngangang ba hangtod mahog ang bayabas. Away na itabo. Unless nga mukatkat siya sa punuan sa bayabas, yung kwaon tong bunga, anak pa siya makakaon. Ingon anak po. Why may tabo sa atong kinabuhi? There will be no spiritual revolution or transformation nga may tabo sa atong kinabuhi kung wa tay participation. Kung di po ta mulihok, kung di po ta mupasaylo, kung di po ta mutingog sa mga taong atong gibungulan, di ta ganang mutagad. There will be no peace, there will be no reconciliation, there will be no inner transformation. Ganahan ta nga dunay kabaguhan sa atong struktura, sistema sa gobyerno, nga maundang na unta ning corruption sa flood control project. Dugay nga mausab na maigsuon. Gusto tag transformation sa atong political system, dugay nang mahitabo. Ug siguro di gyud na mahitabo. Kung ang transformation dili manuka, dili magsugod diya sa tagsa-tagsa kakasing-kasing sa tao. Kay deep within us, there are structures of sin. Structures of sin, greed, envy, the 7 capital sins. Ug di ni nato mabuntog diha sa tong tagsa-tagsa ka kinabuhi, di gyud ta makapausab sa struktura sa katilingban. Social transformation, political transformation, economic transformation should start from within. Kinahanglan duna unay may tabo nga spiritual transformation and revolution before any political, economic, and social transformation nga may tabo. Sugod ta diya sa tagsa-tagsa sa tong kinabuhi. Pasudlo na to ang Ginoo. Let us be faithful to our baptismal promises. Dagko kay tag mga tingog. Isalikway ba niyo sa tanas ug mga mabuhat niya? Isalikway. Isalikway ba niyong mga pagdanis sa udawtan o pagpaulipon sa sala? Isalikway. Pero ni pangutanan ako sa mga ginikanan nga magpabunyag, nakasal na mo? Wa pa, padre? Nya, dagko kay mong tingog nga isalikway ang kahimtang sa sala o pagpaulipon sa sala. Nya, wa. Nagpuyo gyapon mo. See? Unsa kakatawanan usahing atong pagtuo ba? Pagtuong away buhat, di makaluwas. Ang pagtuo nga nay buhat, mo nay pagtuo nga makaluwas. Matod pa ni San Agustin, God created us without our consent, but He cannot save us without our participation, without our cooperation. Grace builds on nature. Mulihok ang grasya kung mulihok punta. Ingon ana na. Kung dili ta maayo nga sulanan, usik ayo ang grasya nga itong madawat dinhin ng santos nga misa. That is a challenge for us all. You want change? Kinsay gusto kausaban, isa kamot. Nagduha-duha pa ning uban. Sugdi. Sugdan nato diya sa tong tagsa-tagsa kakinabuhi. From within.
Ato ka mag-uhon nga ito nga pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios Amahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, o sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Kristo ang bugtong anak sa Dios, ganag sa mansulapay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, ganag dili pinuhat o sa kinaya samahan, pinagay kaniya ng ahimo ang tanan. Tungod kanatong mga taong alang sa atong kaluwasan, mikanaog sa gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siyang may lawas gikan ni Maria nga ulay, og nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay gilubong. Sa katong adlaw na banhaw siya aron matuman kasulatan. Misaka sa langit nagalingkod sa tuos sa mahal. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mabuhi o sa matay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi, nagikan sa samanog sanak, dungan sa manog sanak gisimba sa gimaya, ug misulti pinagis mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko apostoliko nga simbahan, nagala kami sa usa sa kabunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala, nagapaabot kami sa pagabanhaw sa matay, o sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Sa pagpagandam nato sa atong kasing-kasing aron pagsaulog sa Pasko sa pagkatao ni Kristo, budangop kita karon ngadto sa Dios atong Amahan, dalang atong mga pag-ampo diha sa Pag-ingon, Amahan patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, madasigong mupadayon sa iyang misyon, sa pagsangyaw sa Ebanghelyo, ngadto sa kinatumyang mga utlanan sa yuta, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangulo sa pangagamhanan, kanunay mag-ugmad, alang sa unsay makaayo sa tanan, inay sa ilang personal nga mga interes, magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga kita nga nagkatigom sa pagsaulog sa santos nga Eucharistia, sa atong pag-ambit ni ining pan gikan sa langit. Maangko nato ang kapuno sa grasya, magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nawad-an og paglaom ug kansang pagtuo nagmaluya, mabag-o ang ilang paghigugma ni Kristo, samtang nangandam sila sa pagsaulog sa iyang pagkatao, magampo kita. Ngay mo untang isipon, nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ngang mga matuuhon nga nanag-una kanato, makadawat na sa ilang ganti ang kinabuhing tunhay didto sa langit nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa mga amahan, gisagup mo kami nga imong pinalanggang mga anak, diha kang Jesucristo. Tabangi kami aron magmatinumanon kaming magpuyo ni anang maong kamaturan, samtang nagpaabot kami sa pagbalik ni Kristo among Ginoo. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawatong da sa Dios kamahan, makagagahom sa tanan. O Ginoo,
Ikahalalo da kanimo sa walay hunong kiningkasa sa manggugma, aron matuman amang katuyuan ng santos nga misteryo, ug madangat yun namo ang among kaluwasan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Nga Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahal, Diyos nga tunay makagagahom sa tanan, nangay matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit, pinagin ni Kristo among Ginoo. Kay ang iyang nagsigamot nga pag-anhi, gitag na sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag, ug gipaila siya diya sa pag-abot na niya. Siya nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami, pagsaulog sa iyang pagkatao, aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nagtugaw niya sa pagampo. Tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdayin, ug busa, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa mong himaya, duyong silang walay hunong nga pag-awit. Puno ang langit ug yuga sa imong himaya, nusana sa kahitasan, ay hunang nag-aangit sa ngalan sa Ginoo, nasa kahitasan. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos niining mga gasan, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto siyang mga tinunan ug miingon. Dawat kini ninyo nga tanan ug kanan, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo.
sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pagusan, mihatag niini, ngadto siyang mga tinunanog miingon. Dawat na kini, ug Panginoon kamo nga tanan gikani. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom ka nako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahaning pahan sa kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan, nga matubang mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ng dugo ni Kristo, magkahiusa dahil sa Espiritu Santo. Hinumdumigan mong simbahan sa tibok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo amo Santo Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang umaysuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila tanang nagamatay diha sa mong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag simunaw. Kaluoy kaming tanan. Himuang kaming angayon makaambit sa kinabintunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose Bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa mong kabubuton latas katuigan. Uban kanila amoy kong nga daygon amoy kong himayaon, pinagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga mahal, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Gituluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan ug busa mangahas kita sa pagingon. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala,
Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ning panahon na aron tinabangan sa mong kaluoy. Malikay kami kanunay sa salag maliw sa tanang kasamok. Samtang kapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni sa Kristo among manunubos. Ginoong Kristo na iyon ka sa mga apostolos ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mga salak na pagsalig sa mong simbahan o sibo sa mong kabuuto na tagi kami sa kalinaw kayo sa ikaw nga paghari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakan ninyo. Ipakita tang pag-inigso na panagdait manakan. Kilimang kordero sa Diyos ka nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, kung ay mo kalawad kanimo, pamulamang umay. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita. Kaluy kami ginuwaron kami nga nainluwan sa mga sala. Maanda malang sumabot nga pangilin sa pagkatao sa manunubos. Pinaagi sa imong Diyos nung panabang. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, atong dadon ang gugma kalinaw ni Kristo.